Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon. Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka nako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan nimo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang kuminis? Gusto mo bang magkaroon ng kutis celebrity? Lahat ng gusto mo, pwedeng magkatotoo. SED Celebrity Kojic Soap, a combination of papaya extract which moisturizes your skin, goat's milk which prevents fine lines and wrinkles for a younger-looking skin, kojic acid extract that lightens up your skin day in and day out. SED Celebrity Kojic Soap. Kutis Celebrity, pwedeng pwede. O karuna ni alay sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Ha? Ubanan ko ni mo din Tinuod pa rinan? Ako'y magpahimutang nimo din eh. Usa, dili may mong pasagdan di ka. Masugod ko himog imong kapuyan. Dalit ka ng buhaton. Naidi ka mga kahoy nga maputol. Nasa ka mga dahon sa mga buli. Basta ako ni bahala. Pondo ka na niya. Siya ang mangunay pagbuhat ug akong kapuy-an. Upanan ko na ko niya pagpuyo din Talagsaon ka rinan. Misamot ang akong pagdahig nimo.
mo inigihimo na kong payag. Isa baho pa ko, di ko maunsa. Ano na ko nito baho ah. Makuyawan ko magtanaw ni mo. Paspas ka mo trabaho. Pinala mo pa ni karong nagawa. Karong gabi ali ka na matug. Tabangan lang ti ka. Unsay kong buhaton, ha? Pero mga dahon sa buli. Pagtunol na. Ikaw mo itigtunol na. Maghemo ka? O manaog ko? Oo, makadaog ko. Naanad ako sa trabahong pinobre. Sige, akong guro yun. Akong guro ang mga dahon sa buli sa imong tungod, ha? Panyang! Tunuli pa ko mga bugkos, bi. Wala ko ikabugkos na rin. Wa naman, nahurot naman. Ha? Nahurot tong gikuha ko gani, ha? Oo, last do akong gitunol ni mo. Ay, sige lang, ako'y magkuha og mga bagon nga ikabugkos. Ha? Uy! Maglisod ka! Lisod tong kaon ng mga bagon para ibugkos. Magkamaw ko, basta ka bahala. Uy! Ayaw pagdagan! Paghinay pa niyang! Nainig ka mga tuod sa kahoy niya! Tingaling papandol ka! Paspas siya minagan. Kusog siya mitabang na ko paghimo siyang bayag. Kasi kung saan akong tanaw. Kung magtalikod siya. Huwag malihok-lihok. Burigid siya og si aning senyorita Fanny. Nang Luna? Oy, day Caroline. Ayaw in town kog pakuyawi day. Oy, kay tingalig mapatay ti ka. Unsa? Patyon ko nimo? Ha? Tingalig nalimot ka. Unsa ko si mga gaon. Unya mo ingon kang patyon ko nimo? Day, ay, bisag agawon pati ka. Mapatay man gihapon ti ka ba, kay naigking gud ko. Unsa? Kadaghan naman ko makapatay day. Kanang maigking ko, unya pakalitan ko. Hala, mapatay dayon nako. Pero kung mawa ng akong kuyaw, mangayo na kog pasaylo. Pero wa na lagi, napatay na nako. Nay, karon gani day wa pa gyud mawa akong kuyaw. Kapatyon nun pa ko ni mo ron. Pagtarong ha. Na. Tingalig ka ro patyon akong buanga kag sapot ba ko? May no. Sa? Hansirinan. Ha? Wa sa dito sa katuban. Ug wa sa dinhi sa mansyon. Hay man siya. Kwardya ko, kung may pangitaan. Kamu may pirming nagkuyog, kay uyab na kaha mo. Kaslo no naman kaha mo. Wa siya magpakita nako karong adlaw. Wa man gani siya magpakita nimo nako pa kaha. Ayaw na ko pangitayaan ng rinan. Wa na ko'y labot niya. Kay kung gisakitan ka nga murag gibaliwa ka lang ni rinan ang inyong relasyon, mas labaw na kung gisakitan nga sukad na ato. Wa gyud may magkarelasyon. Nang Luna. Doon na ka na bayag. Di pa nahingpit ka kumpleto pero makatugan na anak karong gabi. May katawa ka? Cute king akong payag. Murag bahay kubo. Dili na kayo mo ng payag. Ato ng payag. Ato ng duha. Oh. May mga higayon nga ani ko matug. Kanang gusto kong kalinaw.
O gibati kong magbalinaw na akong nauna. Kung ikaw ako ikauban. Renan, Tinod ang gisulti ko. Mas malinawon ko kung kita magkasulti. Samo kay samo. Dito sa mansyon. Huwag kang tudas katubhan. unsa may nakasamok? Hapit na ng mga tao. Way laing gisgutan. Ang umabot ang kasal ni Caroline. Nganong samok man? Wa ka ba di ay malipay? Wa ko malipay. Bisag kung saon ko. Wa mangandoy ako kasing-kasing ni Caroline. Nga mahimo na kong asawa. Renan, Gibati kong dili siyang akong gipangandoy. Gibati ko. kuan, di lang ta mag-iskot, ana. Aron dili ka mahasol. Payag mo itong iskotan. Ano na kumatugin ni karong gabi eh? Kitang duha. Ano sa kumatog? Oh. Ha? Bago galing human. Kita mo itag-iyay ni. Musa angay lang. Kitang duhang musubo o katuog din eh. Unya, gamay raman ni. Wa man nila ing kwarto. Magkadug ta. Ano? Dili ka ba na masugot nga magkatuog tag katuog? Ha? Paniyong? Langit kung kasama ka, kay ganda ng umaga. Sa piling mo'y laging masaya. Bawat timpla, may lakas at may sigla. Basta tuwing kasama ka, Panyawan Herbal Coffee. Zed Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. Di ka ba masugot kung magtapat na katuog? Kuan. Okay naman kung magkatapat ng higda. Ay ilang pang hilabot. Ha? Kubidyar ko nimo. Oo. Ay kabala ka. Dili ta magtapat og katuog. Ikaw ato ka sa pikasuok. Og ako sa pikasuok. Og ato butangan og ali ang taliwa. Kay lihok ka na pag kumatog. Tingnan matadayan ti ka. Sige. Tita Esper, wagad mo ani si Rena, napon na lang. Ay tingalig to apa sa katubhan. Wasa mo tambong sa katubhan, tita. Wasa dito, wasa dito sa ila. Uy, wa siya mo tambong siyang trabaho sa katubhan. Wala getya. Mabala ka, Jugoy, tingalig dili na mo balik si Renan. Unsa? Unsa dili na mo balik? Asa man siya kung dili man gani siya mo balik? Tingalig, may uban to siyang uyab. Tingalig nagtaban to sila. Unsa? Doon naman gitaguan si Renan ba? Nagtuo kung doon na guna silang uyab. Ug mo iyang gipapuyo dito siyang payag. Wala ing uyab si Renan, Caroline. Tiyo, Dili mamagaglag ko na si Renan. Matudiyag katong mga butang sa babae nga imo nakita sa payag. Saya katong namatay nga inahan ug dugay na tong wa gamita. di ko mo to, Tiyo. Namakag na si Sa ako Renan. nang giingon, dili mamakak nako si Renan. O sayo gadlok, madayon ang inyong kasal. Basta, Tiyo, tiya, kung dili madayo na nga mong kasal ni Renan, maghikog yun ko. Uy, Caroline. Ayaw pagsultig sama, ana. Dako ka na sa. Bisa na paghisgot na lang anang pong hikog. Dako na kay nang sa. Tiya, kinahanglan maminyo yun mi si Renan.
Kay gibati na ako nga mabdos na ko. Unsa? Mabdos. Bago pagani mong nahitabo niya na mabdos ka na. Paingon tingali kong mabdos yo, tiya. Kay karon pa lang, murag gusto kong makaog mga aslom. Unya, ludon ko kalit. Permi kong kasukaon. Padung nagatingali kong mamabdos. Sige lang, Caroline. Dili na mahimong mo talikod si Rinan siyang obligasyon. Kay may nahitabo naman ka ninyo. Tiya, yun na cute. Ako mismo magkasaksi nga. Nga dili ko hubog adto. Si Rinan raman ang hubog. Kung mao ka na, ayaw nagkaguol. Mahinayon ang inyong kasal ni Rinan. Rinan, unsa nang imong gida? Mga prutas. Mani ato'y panihapon. Og di say bugas. O mga linata. Akong gipalit. Magluto ko? Ayaw na. Kinilang prutas ang ato'y panihapon. Kining bugas o sudan. Sa pamahol na ni. Ako rin luto ini. Namalit ka? May gasto ka kwarta? May gamay nga sobra ang kwarta nga imong gitabang nila sa ospital. May akong gigamit. Kay wa ko makadaag kwarta diri. Mao ba? Maayo hinuon. Sige, gamita na. Hasta ka ng mga alahas, gamita. Ikaw na'y bahala, ana. Ha? Basta wa na ko magkinahanglan, ana. Ikaw na'y bahala kung nang saon na nimo. Kung doon na kay gustong tabangan, gamita na. Sa ako nang giingon. Ayaw na pangutana kung diin ko anang kwarta, ha? Ingon man ka ng mga alahas. Ambe ng imong da. Aron makapanihapon na ta. Gapiin na lang, huwag yun mauli si Renan. Huwag yun sa magpakita na ako karong adlaw. Pwisit. Sukad ba sukad? Karon pa ni mahitapon ako. Nagilikayan kong usa ka lalaki. Ug si Renan pa. Usa ka saop, mag-uuma. Ug nahagit kong maayo ini. Ako pa nangitag paagi aron makarelasyon mi. Dako ka nag-install to alay na ko. Busit ka Rinan. Kayag na. Uy, taas ang adlaw. Dugay ko nagamata na. Nagkatuog ko maayo. Huwag mo kapukawan ni Panyang. Unsa ron? Murag doon ay naghilak sa gawas. Si Panyang. Panyang? Rinan? Nganong naghilak ka? O sino tabo? Ha? Panyang? Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka na to sa maayo kabubuton sa SED Marketing.